good morning guys! Good morning wapa dia pagbata dari luligid-ligid pa sa mga higaan na ano pa hipos. Di agi sa mga teddy bear isa nang ipang tungko des unlan to pag isa isang ulanan. Ano mo na? Ay, nya. Isang gisundog. Wow, very good ka. Just Kim. Yehey. Gisundog na guys, isang isuwat. Kim. Very good nga bata. Dali, bi, sundog bi. Dali, sundog ka. Sus, pa sila na. Bulpinin mo na. Sundog ka. Baliha. Nabali na. Kuya ni ma. Ako ni. Okay, oh. Ako ni. So guys, mamahaw na may kay masabay may Kuya Kinken mo adto misa. Mo to may karon guys sa pikas kay magputol mis saging at hundan. Okay, basta dyan magkugitag tanam guys. Naga tay potlon. Lingkod Kinken, kay di mabusog. Ilia, come here na dali na. Come here. So guys, mato sila mothers. Hala sige. Pag-adyo mo sa date tatus katawiran. Bye. Pagtana mo na agi anak yan sang mananap. Hani pud na man malakti da ng tawid. Ato sila sluway guys. Tatay to isang bit-bit nga puwahon. Yung mga sudad to. Bye. Mahaw sa mi guys, krejut. Mahaw tanin guys, mahaw tanin ninjo. Dami sorry. Dami buwan. Mahaw. Pastor Kin. A few moments later. Wala guys, maagi mig bridge. Hanging bridge. Gunit karon di mo tikangkang tong ilawom. Gunit Kim. Nah, basa dyan ang agi kay narabay tubig. Pastor. Dali. Arami dari guys kay nami pirmahan. Okay. Pagdali. Okay. Danay bata nga ning latay. Ning latay nagbata. Ikaw, Pastor. Hapit na. Okay, diyan na miss. Ni sangke na gazed in town pastilan. Okay. Nakaw. To bless. Guys, mo na yung maglata dyan ni Kim dia, hanging bridge. Oh, papalitan. Pautang. Ha? Wa pa, mandawata. Kuwang pa man nag-edad. Tulo. So guys, na pa may pirmahan dia. Magdirago. Dari man mitig pirma dia. Oh, kay baw na sila. Sani. Oh, salamat ka Diyos pagtawag. Mura. Unsa imo? Palit ka. Ano may palitan? Hala, pili. Pastilan. No, palit ko no sa guys, ya. Pili dari asa may imo. Biplop. Swan. Asa? Biskwit. Biskwit ko no. Dia jumbo mari. Tagpila na. O, kana. Usa. Katasanday ka diyang. Kasanday ka? Ha? Nagtimo naman eh. Dara lang. Kau pabi. Okay, dari jumbo mari. Kim guys, ya. Grabe ga. Di sagakan simula kau tanaw. Sud ko na sang kao, pastilan. Hala. Sakaron? Asa ka? Ilase? Ha? Ay, papa. Tapos papa to, nag-uwat. Arang ka nais lagi ka do imong buwak, per. Arang ka nais imong buwak di ah. Oh, ingan ni sa kadag ka mo buwak de si ja. Arang ka nais ka do guys di ah. Ang imong buwak ba di ah, arang ka view ka do. Wow, arang ka-view ka do na. Pwede din sa ngani gagmay. Sa puungan laman. Sige, Oo, di apod. Sige, handa day puong si Za. mong pataasan mo na magdi mamuak. Sasagdi kay magtanong kung ngani. Arang ka nice, thank you sa nga pwede di ay si Za. Sagdi ra. Tanong tayo nga na. Hindot. Dahil naghala pag-iudlot sa bago na ah. Pangutan mo. Mauupan ka pa. Dito sa mga to. At sa gansang matikang kang si Inday. Guys, magkapangadyo na may og. Bago. Grabing daghana man ka udlot, grabe. Lamia ka guys uri ah. Lamia man niya. Sa gulag chicken, ang dagat taslingan nang ja, ang guli. Hala, grabing daghana ka ilang bago. Napod na gab? Ambak dari pa. Di ara, wow. Madu ni kay saan man ipagtanong ingani per? Di pinalit ni namo. Oh, pinalit ni ninjong kaning kuan ni ja? Bagingon din ni. Di kana na. Diaran daghana markuton si ja. Hinga nila day sekreto. Na mo nila nga guys kay tag-ija pa nang uhak kagwang ning kalakiha. Ato des ubus. Dari apa? Nakadalang uhak to day pa nang uhak dato siya. Ko na gunit ri. Guys, di na tudos na nito na utanon. Di pa sidaghang buwak.
Mawanda ko maikag mo kumukutlo pero uy. Ikaw ra kay sang kutlo ra tagdi mao. Kagwang na gud sa asa ko ambak na ni. Ha? Oo. Ada na sakto ra na. Wala naghana oy grabe. Syaro di mo buong na nagsabsab. Naghana nam day ni. Uy, na guys, ara naghanang bago. Wow. Uy, sa kinin kang tidi. Aman. Ha, Ilia? Nga diha. Ano ba? Suk-suk. Diara. Imong kolora. Kanatanan. Mura. Ang dali anak katubag kanatanan. Ah, kana. Wow. Color white. Malanan attract jaghang mata daning color white ug kaning color pink. Na, okay kajo. Abot nagkarangi agjang buwak, guys. Asa? Lain man ang color. Yes, ara nami. Pwede man ingan ni masing gamay ra no. Sino karon pa jud ko. Daghan gani ang ipang tisok, ipang ngibot pod ni. Ito din nga dani daghan pa na nga do. Kana. Oh, salamat in taon makaliwat na in taon kung mabuwak ng mga lamig ag naong. Ngani, di karon pa magud ko abi mang dunhag dagkon sila nang kinahanglan mo nang di ko magtanom. Pwede ra dai sa gagmay, guys. Ug imong ipakatay. Daghan ning buwak. Ug kanang naidako si Ja? Okay ra lagi dai si sa gamay, guys. Karon pa jud ko pastilan. Karon pa ko kitag nga ni gagmatoy nga sila nandiyan na muwak na. Wow, arang kare jud grabe ka pungpung. Ha? Arang kalami ka sa kulor. Nahurot-hurot na gid ang mga sanga dani pangado. Arang kaluoy. Kana kay guwang. Sarog di sa mabuhi. Okay, yan na guys. Oh, pastilan. Salamat ka Aju. Thank you. Ano Rose? Adi sa mga Aju dana kay injang utot. Puhuna umudaghan na. Tapi sa sibuyas grabe pastilan. Asa ka? Ya ana guys, ang sibuyas ito kalapuso may kakaon mas manok. Lagi ha ingani di ay isang at dai sa ano. Sagdira kay panang atong hupir. Lagi kay kakaon mas manok ug kana sa bus. Thank you. Salamat ka Ajo. Mari na mi. Tanaday. Tara na latay na res hanging bridge. Paghinay. Sutay mo slipper. Ha? Pare ata classmate ang siya buad. Hari na mi. Salamat. Tanaday. Wala may latay guys ya. Okay. Paghinay, aron di mahug. Dana guys, among mga pinangadyo dia. A few moments later. Dana guys, aron lami akadyo. Ano kakilawon? Ang pupuo na nga naman mi. Ya oy. Woohoo! Dana guys, kapadas. Wow. Wow, kilawon ba? Kilawon guys. Tara ka, tara. Dana guys, ya gamang pangadong kapadas. Manang upakan nga ng chikiton. Ping. Upakan room. Salitos ng asin. Eh, halibra pa. Upakay na. Ligo na po, naligo na po. Ligo na. Batang naligo na rin ka do. Ani. Kaya tayo upak mo. Ayun. Paano ka na day? Nice. Sige, ligo na mo kagdak. Di. Di na pagkaliso na. Napay gamay na pa. Napay gamay. Eh. Bubuy day. Huwag ka po day. Tika. Ay, thank you. Sige pa. Ito pa. Okay. Sige pa ma. Sige pa, bubuy pa. Kurot din na yung tubig. Yung puno na. Sabay siya ba? Dapat. Bubuy pa. Okay. Hello ba tani ha? Nihiwaan. Anong isa na? Ha? Nga Lami ya. Ay, lami ah. nga tama buwan man na. Buwan. Hala. Balikol. Mahog na bag na. Katahiwaan. Dana guys ya. Lami ka do. Tingin. Ha? Tangkan ulun. Isa hiwaan. Okay, tanang hiwaan guys ya. Guys. Tara. Anong sa ko? Guys. Okay. Hala. Tanawon nung napiliso. 1, 1, 2, 3. Alam, grabe nagharag liso. Uy. Kiss mo day. Ha? Baga man. Baga kunod na tanawa. hikam ko. Mamaak na. Hay mama. Maak sa kunot. Mamaak. Maak riha. Tawag sila na nagliso pa. Sa katanti ko mo nagliso guys. Kay aron. Natay. Tangati ko mo lang liso. Man, tanong tangan na. Puhon. Tara man isabot
si Jaro na lero ni sa manurot. Tataro ni pagsabod. Yung mga lagi sige sige. Lagi, kaantaron. Sana nimo. Kuha sa na to. Anak, iso? Kuha sa na to. Liso ka rin. Okay, guniti. Guniti, imo lang ito nga. Ato sa kibkibik ito sa nung ugasan. Ngaran sa guys, pag tigil mo na iso niya. Ato sa. Kita duharo agasa? Tara duha. Palit mo lagi. Ito isa doon na. Ligo guys ya. Palit mo lagi. Bata sa doon na ligo. Okay, dari dahil kita kay water. Hindi ako tangan. Dari! Naghan na natag sabon. Ya, sige na natag sabon. Pero naghan na kaadyo. Araw, gini mo nakuhan. Sige na pa. Dari deh. Ay, water! Sabaw. Nabawang manok. Sinabawang manok. Ugulit rin kuhan, dahil. Sabok. Ugulit rin sila nan. Okay, tanong hiwaan guys. Sagatang kapadas. Guniti kay kuhan. Dapat Kotiksod ay, kotiksod. Guniti ito. Ito, tigsunod. Umukam day. Mukumuk naman. Hinog na buti ni. Hindi, bito siya na hilaw. Diba? Kabangaan pa. Kanabang ara na ka. Humok. Kung pa man eh. Kanagkilawon. Okay. Puno naman, Bi. tunga tama. Hinog ba dyan na yung mga taparan niya sa? Kaya man yung kuranan kung maglaba. Gasa naman ang mag-utro. Hanggang 60 ba? Okay. Okay. Bubo day, bubo tubig day. Isa lang. Kung isa lang, mukaan ka. Okay, na guys. Kapag na ka buki, man ang duha. Sarap. Dahil kakim-kim guys ya. Grabe guys, saro di mak. Nakaon. Di man guys, kay kalibangan. Awas ko matilap-tilap pa. Makaunggoy. Kaya na guys, ya. Unggoy ko ma. Ang namiya tayo. Nganta ni Jo. Tay, tamis ba? Nganta. Mi. Nganta guys. Andi. Gamay na siya, Dabi. Nganta pa. Kan kwasi ko pa. Sabi ng kado. Sila naman ko pa. Sila naman ko pa. Sila. Amin limi. Nganta guys. Muna namin nabili niya. Kit-kit nas mga kuan. Papaya lovers. Wow. Mi guys. Mi. Mi. No. Ayun guys. Kaya papaya. Kami zaitos loog asin. Tara! Sausaw natin ang asin guys. Ang ating papaya. Mo manghilabtan. Bantugay ra ka tinga kung nawa man. Bailuan man kim-kim na guys. Papaya. Kaya sausaw natag asin. Saw-saw na ko. Ano pala bi eh? Anundong na pala mo kasukal ng asin. Gamay. Nganta guys. Asin. Kabayang. Papa, kaon papa. Ini. Guys. Ini ah. Yan si hindi boy ma. May oy. Niya oy. Niya guys. Papadas. Di ba na uwa ang